masimba, ihakan mo, O Diyos. Kami na mag-aawit, ihakan mo, O Diyos. Sa kabutihan man o kapatagan, simbang ka sa tanang nilalang. Tanang di mo magadaig, ihangin mo. Tanang di na magasugid, na ikaw si Jesus. Tanang naman magayon sa iyong kalangkot, O Diyos sa katipuhan, o kanasuran, simbang ka sa walay katapusan. Mayong buntag ganatong tanan mga igsuon nga ana nagpahiluna da sa inyo nga mga balay o asa kamo. Mayong buntag ug welcome kita ni ining ato na usab nga panimbahon online ug ato nga itimbaya ang tanan ya sa gugma ni Kristo ug ato nga isentro karon ang atong hunahunag kasing-kasing diha sa ato nga pagpaminaw sa pulong sa Dios ug sa ato nga pagsimba diha kaniya. Magaampo kita. O Dios nga labing gamhanan, maluluy-on ug mahigugmaon, dinhi nga takna karon miduol kami kanimo uban sa mapaabsanon nga kasing-kasing. Salamat o Dios sa imo nga pagpakig-uban kanamo sa nangaging adlaw sa semana ug salamat sa imo nga protection nga amo nga naangkon ug kalig-on sa panglawas sa kanunay. Nining amo nga pagsimba karon amo nga gi lift up kanimo ang among mga kinabuhi nga ang amo Ginoo nga madunggan nga mga pulong nimo pakabaton og dugang kalig-on sa among pagpadayon sa pagpangalagad. Panalangin ni kami tanan Ginoo ug ang imong balang espiritu magapakig-istorya kanamo karon sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa langit o sa yuta, ang tanan mo, Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, aming tugmo ang gugma mo. Tugmo ko timayan, sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, na walay katapusan. O Diyos, aming tunto ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Lagos kang kay tulong, sibaon o halalan. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tatus kang daygon ug sibaon o halalan. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang.
Ang pagbasa gikutlo gikan sa Exodus kapitulo 14 bersikulo 10 hangtod 18. Sa dihang duol na ang hari ug ang iyang kasundaluhan, nangahadlok pag-ayo ang mga Israelita ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Mingon sila kang Moises, wala na ba'y kalubngan kanamo didto sa Ehipto nga gidala mo man kami dinhi sa dapit nga awaaw aron lamang mamatay? Tan-awag unsay among gidangatan tungod sa imong pagdala kanamo gawas sa Ehipto. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayod kini. Giingnan kanamo pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa nga magpabilin kami nga ulipon kaysa mamatay dinhi sa awaaw. Mingon si Moses sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo ni ining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usab, paghilom lamang kamo kayang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Ginoo mingon kang Moises, nganong nagpakitabang kaman kanako, papadayuna ang mga Israelita sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot. Ibayaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Pagahion ko ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon aron gukdon nila ang mga Israelita. Sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto, sa tanan niyang kasundaluhan, sa mga magkakarwahe ug sa iyang mga magkakabayo. Sa dihang mabuntog ko na sila, mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Tinatapos ang pagbasa sa pulong sa Diyos. Nilabay
kanatong tanan. Aniya na usab kita sa ato nga dugang pagpamalandong sa pulong sa Dios nga diin maugayod ang dugukan sa ato nga pagsimba karon. Ang ato nga mensahe nagauluhan kini the way to freedom is God. Sa ato nga pagpadayon sa ato nga pagkinabuhi, ilabi na niini nga tuig karon, ilabay na usab ang usa ka bulan no niining tuig 2022, ang bulan sa Enero. Una nga Domingo karon sa Pebrero, diin ato nga salamatan ng Dios tungod kay kita iya nga gihiusa na usab niini nga panimbahon karon sa tagsa-tagsa nato ka panimalay panahiusa kita diha sa iyang balang espiritu. Nahiusa kita sa iyang presensya. Sa ato nga pagpadayon sa kasinatian nato diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, ato nga nasinati labi na karon nga mga panahon nga diin adunay usog kaayong init unya ulan usab na uso karon ang kalentora, ubo, sipon din diha sa mga panimalay nato masinati kini diha sa atong mga sakop sa atong panimalay. Nagapasalamat kita sa Ginoo tungod kay anaa siya sa kanunay nagahatag kanato sa kaayuhan. Yang nga gi-build up ang atong lawas gihatagan kita niya og lig-on nga immune system nga moayo sa atong mga balatian. Salamat sa Ginoo tungod kay siya wala gayud mobulag kanato ug bisan pa sa mga kalisod ug bisan pa nining panahon sa pandemya nga atong gisinati. Aduna kitay mga kabalaka, aduna kitay mga kahadlok, especially diha sa ato nga pamilya. Balaka usab kita unsa pa kahaang mahitabo sa sunod nga mga panahon, no? Aduna pay 11 ka bulan nga atong latason niining tuig 2022. Magpasalamat kita sa Ginoo nga nakalampasan na nato ang Enero, pero ang Enero daghan kaayo ta ug mga kasangyatian nga diin dili maayo alang kanato. But praise God tungod kay siya maayo sa atong kinabuhi. Ang ato nga pagtuo kaniya maong nagapalig-on kanato. Nagatubang kita sa unknown future, no? Ug kining unknown future nga ato nga giatubang karon, ang Ginoo gayud mao ang nakabalo unsa ang anaa diha ni ana nga mga tomorrows nga moabot sa atong kinabuhi. Aduna tuguti ako ninyo sa istorya ni ining usa ka story sa usa ka Persian general. Ako kining gikutlo gikan sa internet ug naistorya na pod din ako sa uban akong mga sermons. Ug matud pa sa mao nga storya, adunay usa ka spy nga nadakpan ug kini pahamtangan sa silot nga kamatayon. Ug kini nga general aduna siya lahi, no, nga batasan sa pagsilot sa mga kriminal. Ug kini iya kining papilion firing squad or the big black door. So firing squad or the big black door. So mo kana ang iya nga ipapili. Sa diha nga adlaw na sa pagsilot sa maong spy, gipaadto siya sa general. Ug ang general nagaingon kaniya, unsay imong pilion, firing squad or the big black door? Nagunahuna ang maong spy kung sa iyang pilion. Kung firing squad, sigurado gyud patay. Pero kung big black door, wa pa siya makahibalog unsay naa diha sa luyo ni anang big black door. Busa taud-taud miingon siya, firing squad, kay patay maguna dayon. So taud-taud boto, patay ng spy.
Ang general miingon sa iyang aid or sa iyang nga bata-bata or body-body, o can gi-quote sa English. They always prefer the known way than to the unknown. It is characteristic of people to be afraid of the undefined way. Yet, we give him a choice. Ang iyang body-body, miingon, Sir, sa manday naan ni anang the big black door. Mitubag ang general, freedom, no? Kagawasan. Ingon siya, gamay lang ang akong nailhan nga mipili ni ini. Mga igsuon, niining atong pag-atubang o pagpadayon sa atong pagpamalandong, takwa usab kita og lesson, nining maong story. Tungod kay kita nga mga katawhan, dili kaay kita mo hilig kaay kita nga maguol or magduha-duha unsa nang atong giatubang nga undefined, no? Gusto kita klaro, no? Gusto tag klaro, dili ta gusto mo ambak sa lubog, no? Kay sa suba mo ambak ka og lubog na may posible nga mauntog imong ulo sa bato. So kana diha nga natay choice ang Ginoo kanunay nagahatag kanato og freedom of choice, no? Sa ato nga pagpadayon, ang Ginoo naga-offer kanato og nagahatag kanato og freedom of choice to live by fear or to live by faith. Ang atong kinabuhi ana kanunay diha sa atong husto nga pagpili. Sa atong pamalandong karon, ang scripture nagasulti kanato, nagasaysay kanato mahitungod sa paggawas sa mga Israelita gikan sa Ehipto. So ang ilang paggawas, ang ilang exit is a dramatic exit, no? Dramatic ay yung ilang paggawas, di ba? Sa ato dire sa kalibutan, ang kanang kuan man, ang entrance man mao'y dramatic. Pero sa mga Israelita, sa ilang paggawas didto sa Ehipto, usa ka dramatic exit diin nakita ang gahom sa Dios, signs and wonders, especially during sa gabi nga sila ninggawas sa Ehipto. Ang ilang nga paggawas nahitabo ang Passover, no? Ang pagluwas sa Diyos sa mga Israelita gikan sa kamatayon sa mga firstborn sa Egypt. Usa niini nga pagtan-aw nato, usa kini kabutang nga diin makita nato bisan sa ilang paggawas na usa gihapon ka dramatic, no? Usa ka action. Grabe ang action nga gihimo sa Dios alang niini nga mga katawhan, no? From Passover to crossover sa ilang paggawas sa Ehipto ug ang ilang pag-cross didto sa Dead Sea. Kung ato kini nga tan-awon og maayo mga igsuon, makita nato unsa ang kagawasan, unsa ang buhat sa Dios nga iya nga gihimo alang sa iyang mga katawhan. Sa verse 10 to 18 ato nga makita nga diha nagsugod ang ilang journey, no? Ang ilang panaw mao kanang giingon og Exodus. Exodus means going out or departure. Sa dramatic, sumala sa kung giingon, sa dramatic exit from Egypt to the desert, sa ilang paglakaw. Kung nato nga tan-awon ug mabasahon nato ang story niini sa Exodus, grabe kaayo ang aksyon sa Ginoo. Grabe kaayo ang kaluwasan nga iyang gihatag sa iyang mga katawhan. Apan, kung nato nga tan-awon usab, makita nato nga dinhi sa maong nga story adunay mga pipila ka mga puntos nga ato nga mahinumduman, nga angay natong mahinumduman ug mapamalandungan. Nga bisan pa niining story sa iyang mga katawhan, ang Ginoo nagpakita sa iyang pagkasiya kung kinsa ang Dios. Nagpakita ang Ginoo sa iyang pagka-faithful, sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang mga katawhan. Una, nga nga hinumduman. Kung atong basahon ang 10 to
to 14, ang Ginoo mao gayud ang kaluwasan. Una, ang kaluwasan iya sa Dios. Ang kaluwasan buhat sa Dios. Unsay gibuhat sa mga Israelita aron luwason sila sa Ginoo? Takos ba sila sa maong kaluwasan nga gihatag sa Dios kanila? Kung ato nga basahon ang ila nga kasaysayan, kita nato nga kini nga mga tao grabe kaayo ka mga pasaway, no? Grabe kaayo ka ang ilang unbelief. Nga bisan nakakita na sila sa signs and wonders nga hatag sa Dios kanila, pinaagi kang Moises. Ipakita sa Dios kagamahanan siya kay kang paraon. Apan sa diha nga moabot ang mga kalisdanan, ang ila nga mga kahadlok moabot kanila, makalimot sila sa unsa ang gibuhat sa Dios ngadto kanila. Makalimot sila nga ang Ginoo nagpakig-uban kanila. Sa diha nga sila magnaglakaw na og mipahulay sila didto sa deserto. Ang hunahuna ni Paraon na usog og ila na usab nga gukdon ang mga Israelita. Idala niya ang 600 ka mga trained nga mga sundalo o nagakabayo o grabe kaay na kadaghan og mga fighter ni sila. Paghangad sa mga Israelita samtang nagakampo sila nagapahulay, nakita nila si Paraon ug ang iyang makasundaluhan. Nalisang sila, nahadlok sila ug unsa ilang gibuhat? Ilang nga gibasol na usab si Moises, no? Gidala wa ba di ay ingon sila, wa ba di ay lubnganan didto sa Ehipto nga imo man kaming gidala diri aron mga matay dinhi sa Ehipto. Daghan kaayo ang ilang nga mga gisulti nga dili kung ako si Moises itong panahona kalami balang manggibiyaan ni mga tawhana, no? Apan ang Ginoo gayud nagauban kanila. Si Moises taas kay pasensya nining mga tawo nga gahi kay ulo ug ang ilang pagkadili matinuuhon sa Dios. Nakalimot sila sa napulo hampak dito sa Ehipto ug bisan pa sa ila gayud nga pagawas nga din nakita gyud nila unsa gyud ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Pamati nila ni atong panahona, end of the road, no? Nana sila wa na sila kadanganan, no? Paglingi nila mga sundalo sa mga Ehiptohanon, pag tan-aw nila sa unahan, Red Sea, asa man sila paingon? Diyang ilang kalisan mi kaylap sa ilang nga kasing-kasing ug nakalimot sila nga naa di ay Ginoo nga ilang kauban. Nga na pod siguro kita mga igsuon sa atong kinabuhi karon kung tan-aw nato, daghan kaayo ta og mga susama nga panghitabo nining panahon sa mga Israelita. Kita duha na ka tuig kita nga nahadlok ni ining pandemya, no? Dili lang sa pandemya na daghang mga sakit nga mo sulod sa atong mga kalawasan nga dili COVID related. Daghan kaayo ang atong gikahadlukan, no? Daghan kaayo mga butang nga gi-inject sa atong kaaway kanato nga mahadlok ta. Nga makalimot ta nga naa day ang Ginoo. Labi na diha niini nga ato magpadayon niining tuig nga atong giatubang. Nga diin wala pa kita makabalo unsa ang nasa unahan. Pag sige ta kahadlok ining COVID-19. Pero ang ato nga kahadlok nakalimot kita nga di ayang Ginoo faithful sa atong makinabuhi. Imagine 2 years na ug ani pa kita buhi. Naa magaling mga balatian nga moabot ka nato. Ang Ginoo magaayo ka nato because God is our healer. Usa ang ato nga mga kahadlok mubitad ka nato sa pagpalayo sa Ginoo ug pagpalayo sa kamaturan nga ang Ginoo muluwas ka nato. Ang kaluwasan iya sa Dios ug dili atoa. Panawan ninyo ang mga mga Israelita angay ba sila nga luwason? Kung kita murag dili gyud, no? Pero ang Ginoo nagahinumdum, no? Nakahinumdum siya sa iya nga covenant sa ilang amahan nga si Abraham. Ang ang iyang kasaad kay Abraham nahinumdum siya ug nabati niya
ang tuaw sa iyang mga kaanakan. So dili tungod kay kanang maayo ni sila mga madlungon lagi. Pero ang Ginoo sa iyang gugma ug sa iyang pagkamatinud-anon, giluwas sila gikan sa Ehipto. No? Ang kaluwasan iya sa Dios ug dili sa tao. Kita ngayon ta dili pod. Kay dili man ta perfecto, no, dili ta perfect. Makasala kita sa buhat, sa pulong ug sa hunahuna. Walay tao nga perfecto. Ang ato nga pagkamatarong iya sa Dios. Ingon ang Biblia, ang atong pagkamatarong trapo, no? Trapo tubangan sa Dios. So walay maka panghambog nga siya luwas na. Kay ang kaluwasan only God can give us. Ang atong Ginoong Kristo nagpakamatay ug naghalad sa iyang kinabuhi dito ibabaw sa cross alang sa mga makasasala. Imagine ang mga makasasala, kita nga makasasala, kay nag-ingon ang Biblia, all have sinned and come short to the glory of God. Tangtanan makasasala, apan giluwas kita ni Kristo. Ang grasya sa Dios, ang kaluwasan, iya nga gihatag kanato og sa tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Dili sa atong mga pagpaningkamot, dili sa atong katarong, dili sa atong kahinimbahon, dili sa atong pagka philanthropist, no? Dili diha nagsukad ang atong kaluwasan kun dili diha sa buhat sa Dios nga iyang gi buhat dito ibabaw sa cross, the action of God ibabaw sa cross pinaagi kang Kristo. Jesus paid it all. Yang gibayran ang tanan natong mga sala. Kaniadto mga sala sa una, karon ug bisan pa sa umaabot because Jesus paid it all once and for all on the cross. Ang ato nga pagpasalamat sa Dios tungod kay kita iyang gihigugma ug kita mga adopted sons and daughters of Abraham, no? Nakaambit kita, no? Kita mga hentel man, dili kita mga Jew, pero tungod kang Kristo, tungod kay nagpakamatay siya, dili lang alang sa mga Hudiyo. Busa bitaw nagasaulog kita og Epipani. Kay ang tibuok kalibutan masayod nga ang Kristo nga nagpakatao, ang Kristo nga namatay, ang Kristo nga mikayab sa langit ug mobalik aron pagkuha kanato Dios sa tanan ug dili lamang sa pipila ka mga tao. Adunay mga tao nga ilang nga murag sila ray luwason, sila ray maluwas, kulto na. Aman, ang tanan nga motuo bisag kinsa pa ka kun motuo kang Kristo, makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. So ang atong kaluwasan dili na tungod sa atong mga binuhatan, kun dili sa grasya sa Dios, tungod kay ang kaluwasan nga atong naangkon iya lamang sa Ginoo. Ikaduha mga igsoon. Basahon nako ang Episo, no? Episo 2:8-9. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili grasya sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Klaro kaayo mga igsoon. Ang ato nga pagkamatarong iya sa Dios, si Kristo mo'y nagmatarong kanato. Ug ang ato nga padayon nga pagkinabuhi atong pagsunod ni Kristo tungod kay ania si Kristo sulod kanato. Namatarong kita, nagasunod kita, naghigugma kita sa atong isig katawo tungod kay kita nagasunod kang Kristo. Ikaduha ug katapusan. Ang Dios nagmando sa iyang mga katawhan sa pagpadayon sa unahan, no? Kung atong mabasa ang verse 15 ngadto sa 18, kita nato nga adunay komosyon na, no? Kahadlok na nila. Si Moises mingon siya nga pagpuyo ka mo, paghilom, kaya ang Ginoo mo ay mo fight against us. No? Kung ang Ginoo pod, nag-ingon ni Moises nga, padayon kamo sa unahan. Kung nato nga makita, aduna ang thought or man's thought is higher than God's thought is higher than man's thought. No?
Like, kuan gud si Moises, nalibog na pud si Moises. Yun na, pagpuyo ka mo paghilom. Yang gibadlong ang mga Israelita nga nagabagulbol. Pero ingon ginunaon, padayon ka mayon ginupadayon. No, padayon ka mo sa unahan. Tinga sila siguro kung saan padayon nun ani nga nagatubang mo ning Red Sea, no? Pero ang Ginoo nagmando kay Moises, ipataas ang imong kamot og iisa ang kuan, ang sungkod ngadto sa dagat. Kadiha nga gituman nila kini, napikas ang dagat. No? Ang wall nga ilang nga giatubang, dead end, nahimo kini nga posible sa Ginoo. For God, nothing is impossible. Praise God. Nasa atong kinabuhi, sahay mag-atubang taog wall, mag-atubang taog Dead Sea, o mag-atubang taog Red Sea, nya maglingi ta na pa di mga kasundaluhan na pa daghan kay tag nagukod sa aron, no? Gukod ta sa mga sa COVID-19, daghan pa kayo mga protocols, grabe kaayo. But God give us this assurance. Padayon, move on, because I will be with you. I will be glorified. No? Maulawan si Paraon ug makita sa tibok Ehipto nga ako ang mas gamhanan. Ug kung kita karon, mas gamhanan ang Dios sa tibuok ng kalibutan. Mas gamhanan ang Dios ni ining Omicron, ni ining COVID-19. Mas gamhanan ang Dios nga diin sa ato nga padayon nga pagkinabuhi. Dili kita muundang ang Ginoo ingon padayon. Ano ba, wala na mo simba. Wag di gani mo simbag mga online. Sa naman ang ato nga spiritual life, ana, no? Magpundo ta, maghilom, o sa may gibuhat pod. Nagampo ka ba? So, kung maghilom ta, so natay mga, kuan nga, maampo ta para sa uban. Pero kung nagpundo lang ka di sa imong balay, wa kay gihimo, kay COVID-19, kinahanglan ingon ang Ginoo, move on, padayon. Padayon sa imong pagmamalandong, pag-attend sa mga simba online, una na may face-to-face karon. Kay kung kita dili magpadayon, dili na to makita ang dakong milagro sa atong mga kinabuhi. Ba? Kasi nahitabo sa mga kuan, mga Israelita, sa diha nga mipadayon sila bisag bugat sa kanilang buot, maunsa ka mga lumot dani karon. Ikaw kuno mulakaw ka diha kalsada nga ang kada kilid nimo ay tubig nga. Grabe kaayo. Doon ay uban nga mo kontra ni ining sila nga dili na tino, dili na kuan kay ana kana dili na milagro na sila'y mga kuan, na sila'y mga kanang study nga dili na siya. Pero ingon ang amo nga teacher sa kuan sa Old Testament, atong basahon nga literal kay history man na siya. Imo nang kontrahon nga mao na ilang nga kuan, ilang nga story diha na padayag ang gugma sa Dios, diha mapadayag ang kaluwasan sa Dios, tapos imong kontrahon, imong hatagan siya og wrong nga explanation. Makita nato nga ang Ginoo gayud nagahatag kanato og dugang nga milagro kung kita magapadayon. Padayon sa ministry, makasimbahanan padayon, move on. Ang Ginoo magahatag kanato sa iyang gahom. Milagro nga yang pakita kana besan pa niining pandemic, wala muundang ang milagro sa Dios kay ngano wala pa muundang, nagapadayon kita. Bisan pa niini nga panahon nga dili tanan maka face to face, pero aduna kita sama niini online worship, maka simba kita kaniya. So ing anak mga igsuon, ang kaayo sa Dios diha kanato. Nga dili ang Ginoo musugot nga magpundo ta, magpakahilom. Mo na siya ang kuan, una-una sa tao, magpuyo sa balay, sige sa gobyerno, puyo sa balay, magtigaw mo kwarta, masapan na, di ba? Pero ang atong pagpuyo sa balay, daghan ta gibuhat, no? Sa simbahan, daghan ta gibuhat. Kaya nga naman kung padayon kita sumala sa mando sa Dios, ang iyang milagro atong makita sa atong Ginoo. Dagkang pang mga butang, dagkong mga butang nga iya nga ipakita alang kanato. Move on, no? Move on. Padayon kita diha sa bulwat. Unsa may atong ipadayon? Padayon kita sa pagsangyaw. Nga ang Ginoo mao atong manluluwas. Padayon kita pag-share sa iyang gugma. Padayon kita until the end of the world, kay mao ka ng Great Commission sa church. Kinsa man ang church kita?
Either we do it personally or as a group, as a church. So kana siya ang gimando sa Dios kanato. Padayon ta dili tay mag-urong ta kay COVID-19 wa tay mahimo na ini. No. Ingnan di kanang ni sa Ginoo si Moises. Nakunsa man ka Moises? Ngano ning tawag makakanako? Palakwa ang mga tao. No, palakwa ang mga tao. Move on. So makita nato nga daghan kaayo ang mga butang nga kun ato nga pamalandungan sa history of God's people. Diha nato makita nga ang ato nga kaluwasan iya sa Dios, especially diha kang Kristo nga nagahatag kanato sa kinabuhing dayon nga ato gayud nga naangkon. Kita ang Dios nagahatag kanato sa iyang pagdasig kanunay sa atong kinabuhi. Ang dautan o ang kaaway yanhi sa kalibutan ang pagpatay, aron pag-destroy, no? Sa kinabuhi sa tao atong mga kabtang nga panginabitanan mo ni gibuhat sa COVID-19. Buhat kini sa atong kaaway. But God, no, ang iyang saad kanato sa John 10:10 nga God give us life abundantly. So we can still enjoy life abundantly in this time of pandemic. Only move on. Padayon diha sa pagpangalagay. Busa, ang challenge alang kanato karon nga maminaw kita sa mando sa Dios, sa padayon kita sa paglakaw, taliwala sa atong mga kahadlok ni ining COVID-19. No? Bisan kita gigukod sa atong mga kaaway sama sa pagukod sa mga sa mga Ehiptohanon, sa mga Israelita, apan ang Ginoo gayud may padayon og ang iyang gugma, no? Ang iyang pagmando kanato. Move on. Padayon kita. Hangtod ano sa atbutob kining pandemya, padayon ta kay ang Ginoo magauban kanato and He will show us great things, signs and wonders in our lives. Sama sa iyang pagpakita sa mga Israelita, sa mga signs and wonders didto sa Ehipto, bisan pa diha sa kamingawan sa ilang pagawas sa Ehipto. So nidot kaayo basahon na to pagbalik ang Exodus ug makita nato unsa ang Ginoo nga nagaluwas sa iyang mga katawan. Ato usab kini makita na diha sa ato usab nga Kristohanon nga pag kinabuhi karon makita nato kini diha sa kinabuhi nato kang Ginoo Kristo. Ato nga pilion ang dalan sa Dios, the undefined way or dili klarong kaugmaon. Kung kita mo padayon sa unahan, ang Dios magaandam kanato og mga kadaugan, milagro ngayong pagabuhaton sa atong mga kinabuhi. Dili kita exempted, no, sa mga balatian o sa bisan sa COVID-19. Dili kita exempted sa kamatayon, apan ang kaluwasan sa Dios ana agayod kanato, no? Aron nga kinabuhi og bisan sa umaabot. Tanto ingon si David, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Wala kita'y angay kahadlukan. Kaya kung uhaon kita sa Ginoo, adto na kita mo puyo sa iyang gingharian sa walay katapusan. Sa maigsuon, ang Dios magauban kanato sa tanang panahon. Ang iyang presensya ana akaw, dili kita malimot, dili kita mahadlok niini nga panahon karon. Ingon si Moises, fear not, no? Fear not, ayaw kahadlok. Ang Ginoo ningon, bisan di kita mahadlok, bisan mahadlok kita padayon. Kaya ang Ginoo nagahatag kanato sa iyang pagpakiguban o presensya sa tanang panahon, no? Only be faithful to God. Trust in the Lord. Maura gud kana ato nga dili kita malisang ni ining atong panahon karon. Ato nga daygon ng Dios sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. No, tang Ginoo magadugang panalangin kanatong tanan. Amen. May kahayag na bulahan o
kasing ko nahanang tagong may kahayag na bulahan o kalipay nga hilabihan naong ni Jesus ang nagsidlak ang kalagpuhayag na ang kalagpo may kalipay na may pagtugugmaman ang mahal na panalangin niya kanang ugihatan may kahayag na bulahan o kalipay nga hilabihan naong ni Jesus ang nagsidlak ang kalagpuhayag na. Pagampot ta. Salamat Ginoo niini nga panahon din ikaw hiusa ka namo sa amo nga mga kasing-kasing pinaagi sa imong presensya. Salamat sa imong mga pulong nga nagadasig ka namo Dios diha sa pagpadayon sa among pagkinabuhi bisan pag wala kami makahibalo sa unsa nga nasa unahan. Ug salamat sa imong pagpahinumdom kanamo nga ikaw ang Dios nga muluwas kanamo. Salamat Ginoo nga diin kami imong gimahal bisan pa kami makasasala. Ang imo nga kaluwasan imo gayod nga gihatag kanamo. Salamat sa assurance of our salvation pinaagi kanimo Dios. And thank you Ginoo sa imo nga pagmando kanamo, pagpadayon sa unahan tungod kay ikaw nagauban ug magapakita pa og dagkong mga butang, mga milagro sa among kinabuhi. Mga banalangin ikaw Ginoo sa among mga kaigsuonan karon nga ania kauban namo niini nga worship unsa man Ginoo ang ila nga mga gumunhap sa ilang nga kinabuhi. Lahi-lahi kami Ginoo giatubang, lahi-lahi kami Ginoo giatubang nga mga problema. Dunay mga butang nga din mabugat o magaan man pandiha kanimo Ginoo, walay butang imposible. Salamat Lord, magahikap ikaw sa tagsa-tagsa kanamo. Kung adunay ana sa balatian hikapa Ginoo ayuha sila diha sa ila Ginoo nga mga kalawasan. Ug ingon man Ginoo dasiga kami kanunay diha sa among pagkinabuhi ug pag-alagad kanimo. Ug karon ang Dios nga gamhanan, paluluyon, may gugmaon, nga walay pagkausab ni landong sa pagkabalhin. Ang gugma, grasya, kalinaw, gihatag kanato sa atong Jesucristo ang atong manluluwas, ug ang pagahom, pagpakiguban, paglipay, pagsangkap sa balang espiritu. Maana ka natong tanan, karon ug hangtod sa kanturan. Amen ug amen.